Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang tanang pagdaig ug pagpasalamat ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mga higaligsuon, ani ata karon sa buwan sa Ramadan. Gisulod na ang unang adlaw sa buwan sa Ramadan. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaniadto inigabot sa buwan sa Ramadan, iyahang ginapahibalo sa iyahang mga sahaba. Sa hadith nga akhrajahu Ahmad, kani nga hadith akhrajahu Ahmad wan Nasa'i, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yubashshiru ashabahu biqudumi Ramadan, nga ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyahang ginapahibalo sa iyahang mga kakaubanan, sa iyahang mga sahaba sa pag-abot niining buwan sa Ramadan. Kama kharrajahu al-Imam Ahmad wan Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه يقول قد جاءكم شهر رمضان, sa pagkatinuod ni abot gayud ang buwan sa Ramadan. Shahrun mubarakun, buot pasabot nga halang dun magrasyahon nga buwan sa Ramadan. Kataballahu alaikum siyamah, og gisugo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpuasa ni ining buwan sa Ramadan. Pagkasunod sa hadith, tuftahu fihi abwabus sama. Allahu Akbar. Ginaliman ka na mga higaligsuon nga pag-abot sa buwan sa Ramadan, ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuftahu fihi abwabus sama. But pasabot, ginaablihan ang mga ganghaan sa paraiso. Allahu Akbar. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, nga ginasirado ang mga ganghaan sa impierno. Allahu Akbar. Ingon ani ka mubarak ang buwan sa Ramadan. Ginaablihan ang ganghaan, ang mga pultahan sa paraiso, ug ginasirad-an ang mga pultahan sa impierno. Sa sunod pa nga hadith, sa sunod pa nga maong hadith, wa tughallu fihi shayatin, nga ang kaning mga satanas, mga demonyo, kandaduhan, gipangpusasan ang mga syaitan. Fihi laylatun khairun min alfi shahr. Allahu Akbar. Liman kaniya na mga higaligsuon, nga adunay usa ka gabi ni ani nga kung magbuhat ka og maayo, susama sa nagbuhat ka og 1,000 ka mga bulan. 1,000 months. Pananglitan na lang nagsadaka ka, nagpakaon ka, nya na timingan nimo nga katong paghatag nimo mao ang Laylatul Qadr. So susama sa naghatag ka og kwarta, nagsadaka ka, nagpakaon ka sa 1,000 months, 1,000 ka bulan, susama ni ana mga higaligsuon. Allahu Akbar. Ingon ana ang
ang buwan sa Ramadan. Mubarak gayud kani nga bulan sa Ramadan. Sunod pa nga sa maong hadith, man hurima khayraha faqad hurim. Subhanallah. Na ingon pa ang mga muhaddithin, si kinsa man ang gibawalan nila ni ani kaning pagbuhat og mga kaayuhan, wala siya nagbuhat og kaayuhan, walay pagbasa og Quran, walay nausab siyang kaugalingon, walay bisan unsa nga nabuhat niya nga kaayuhan, bisag pagbasa na lang unta og Quran, bisag pagpractice og basa og Quran, bisan og pagsadaka, bisan og pag abi-abi sa iyang igsuon, wala faqad hurim. Ingon ang propeta, faqad hurim. Subhanallah. Nga but pasabot, faqad hurim, wala siya'y nakuha nga kaayuhan. Subhanallah. Walay nilabay ra ang Ramadan nga wala nausab sa iyaha. Faqad hurim. Usa mga higala igsuon, ato ang kuano ning buwan sa Ramadan. Ingon pa gani nga ang buwan sa Ramadan madrasa. Mauni ang eskwelahan nga maoy mutudlo nato sa pagsabar, paghatag og magantusta, pagtitimpi sa Tagalog. So ato ang buhaton. Ingon pa ang qala ba'dul ulama, hadha al hadith, kani nga hadith hadithun aslun fi tahni'atin nasi bi ba'dihim ba'd bi syahri Ramadan. Nga kaning hadith sa iyang original ni ani mauni ang pag-welcome sa buwan sa Ramadan. Ginapahibalo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nganong dili man ipahibalo ni propeta, di ba? Nganong dili man ipahibalo ni propeta sallallahu alaihi wasallam nga ang buwan sa Ramadan adunay daghang kaayuhan. So, ang propeta pag abot sa buwan sa Ramadan, iyahang ginapahibalo sa iyahang mga sahaba, sa iyahang mga disipulo, aron makahibalo ang mga sahaba kung unsa ka maayo, unsa ka mubarak kining buwan sa Ramadan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So, diri na lang taman mga higala igsuon, hinaut paunta nga nakakuha ta og gamay nga kahibalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.